Gibaha ang daghang lugar sa Davao City kagabi tungod sa kusog nga ulan. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sobra libo ka mga pamilya ang ipabakwit human 12 ka mga barangay sa Davao City ang gibaha kagabi. Lakip ang mga establishmento gisulod og tubig baha. Paspas ang pagsaka sa level sa tubig sa Jade Valley Subdivision, Barangay Tigato, Davao City. Human milapaw ang Davao River kagabi. Pagkabuntag, napugos na sa paglusong sa tubig baha ang mga residente. Dunasay misakay og bangka. Sa mga sir, bitana. Oh, wala mga dari ganina. Hantod karon asa man mo asa mo tambay? Sa kuan, sa silingan sir. Mas taas ang yung silingan. O taas na, mas laydos andanas. Kami kay wala. Pero daghan pa mga residente dito. Daghan pa. Pero asa man nanaka mo tanan sa yung mga to kagabi. Dili sa atop, naman sila yung mga dos andanas. Si Melito, gidala na daan sa taas nga lugar ang iyang food cart. Alas 10. Taas na kayo ang baha. Taas kayo. Dari lang ka natulog. Diri na ako natulog. Alas 8 na karon sa buntag ang paning-ani gihapon ang sitwasyon dinhi sa entrada sa Jade Valley Subdivision kung asa lagpas tuhod gihapon ang level sa tubig baha. Sumala sa mga residente, alas 8 pa lang kagabi nagsugod na ang pagsaka sa tubig gikan sa Davao River. Gipang rescue sub sa BDRMO ang mga residente ng Atanggong sa ilang mga balay sa Purok Virgo, Barangay Lasang, diyang milapaw ang Lasang River. Alauna. Kay nag-ingon naman daan nga kuan kaning naawas na ang sapa sa dol. Moto nga ready na daan sus pagkataon-taon ni buwan na jud ang tubig. Milapaw sab ang tubig baha padulong sa National Highway sa Task Force Davao Likanan Checkpoint nga may resulta sab sa huot nga dagan sa trapiko. Pagkabuntag, tataw ang kadako sa danyos nga dala sa pagbaha sa kabalayan. Lakip sab kining internet cafe nga nahumol sa baha ang computer units. Patay sab ang siyam ka mga binuhing manok sa residenteng si Johannes. Di po ka umigkalit sa baha. Tingala namin nga, mura namin may nagsakay og barko noon, nag-aana naman may di nakamata mi. Pag mata na mo, istubig naman na mo ang na sagupa. Nalantay balay pud nga kuan naanod. Ingon sila nga naanod, dapoy pader nga kanang bali duha ka pader nga natumpag pud. Sa Bunawan, gitabangan sa mga barangay personnel ang pagpanglimpyo sa mga kanal. Busy sab sa pagpanglimas ang mga empleyado sa ubang establishmento. Gawa sa mga nangabasa ang mga baligya, wala gayud misaler ang kabugat ni ining freezer. Ingon man ang mga sulod ni ining mga ice cream, human kini gitumba sa kakusog sa sulog sa tubig baha. Bali ang mga damage sir, ang mga breads, loaf bread sir, tapos cake chiller o mga oven na mo sir. Kining baligyaan og plasticwares og sapatos. Hinayray tunga sa milyon ka pesos ang danyo sa ilang mga baligya. Sumala sa tang-iyan ni ining establishmento nga kaganihang kadlawon ana sa banda dughan ang level sa tubig dinhi busa wala na nila kini giabrihan ang ilahang tindahan sanglit ako ang posibilidad nga manggawas ang ilahang tanang paninda sanglit manglutaw busa sa karon ang ilang ginasuta karon nga unsa ang mga paninda nga pwede pa nila mapuslan ug gani wala pa gyud totally nga nihubas ang tubig sa lugar. Walang problema sa plastic where kay maugasan man na. Kaning mga sapatos ang mamalon. Sumala sa CDRMO, 12 ka mga barangay ang apektado nga mao ang 2A, 5A, 8A, 19B, Buhangin Proper, Tigato, Matina Crossing, Sasa, Maa, Ilang, Dominga ug Lasang. Di na naa sa 1,093 ka mga magbanay ang gipabakwit. Ang atong mga dagkong sapa din sa Davao City isa na ay tulo ka sapa ang nakasinati og pag-overflow gabi. Sara Gilayo naghatag og hot meal sa mga personahe sa CSWDO sa mga apektadong pamilya samtang palayon sa bilangin pahigayon nga taging kanila. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.